Nagganay da kay kana. Namin na kato sa ngagi og mao toy naktaktakan. Ang ubanan ibuwag ubanan ni. Ang bawron pod. Payaw. Ang buwapa. Dito sa kami gihila na. To, uli naman to. Mga riya po to sa ila po ugma na to, riya na ila po na. Ayaw sa mga pa guys, tatakan guys. Tatakag likom guys. Wala, yang marka sa yang likom guys, noir. Tawa guys. Buat lagi sudah guys. Ay, sir na ikuan na hatag na. Ano ba ayos na. Ano, rumah dua. Gak mau air segar lah. Sa ta handai-handai ra to. Nah, relax ra ka ta. Gamay ra sila. Ah, udah. Wala mo kabo sila. Wala mo kabo na.